Human sa pila ka mga adlaw nga nasinati ang grabing kainit sa Subo. Gibundakan kini og kusog nga pag-uwan sayo sa Sabado sa buntag, Mayo 23. Galiigo lang mihunong ang uwan, usa ka dakong water spout ang nasigpatan og nakuhaan og video sa pipila ka mga residente sa Lapu-Lapu. Misay sayang usa ka content creator ug decorating crew nga si James Noel Mondelo nga samtang nagbiyahe ilang passenger vessel, ilang nasigpatan ang tumoy o base sa maong water spout sa Lapu-Lapu City. First time to nako siya makita na yung anak kadako nga buhawi. Samot na tungod kayo namo. Matud ni Mondelo, mas mikusog ang hangin sa dihang nagkaduol ang ilang gisakyang barko sa water spout. Ang Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration kod Pag-asa mipadiyag nga namatikdan sa ilang buhatan ang water spout alas 7:45 sa buntag. Si Pag-asa Weather Specialist Mark Gallis mipasabot nga ang water spouts mulanat lamang og 10 to 15 minutes apan dili kini angay duulon tungod sa kakusog sa hangin nga dala niini. Kanang naatay existence of column of air na nakahigda or naka-horizontal. Then if patungnan nadira ang convection or kanang pagsaka sa air mass para muputos og thunderstorm cloud, kung matungnan siya sa column of air, most likely katong column of air na naka-horizontal mahimo siyang vertical. Miklaro hinuon si Gallis nga dili tanang thunderstorm makamugna og water spouts. Ang thunderstorm nga nasinati karon sa Sugbo epekto sa low pressure area kon LPA nga naasulod sa Philippine Area of Responsibility kon PAR. As of 8 AM, ang location sa iyang center ana around 600 kilometers east or silangan sa General Santos City. So layo ra ni sa tuwa ang center niya, but ang iyahang trough or kiniyang extension nagpauwan, nagpadagom sa atuang dapit diri sa may Central Visayas. Ang maong LPA gamay og tsansa nga mamahimong bagyo apan magdala gihapon og pag-uwan sa lapad nga bahin sa Kabisayan. Gibutyag sa Pag-asa nga ang nasinating pag-uwan karon sa Sugbo dala sa low pressure area makatabang sa pagpamino sa heat index nga nasinati sa mga Sugboanon. Gipanantawan sab ang mga pag-uwan sa mga mosunod nga adlaw nunot sa gibantayang laing LPA. Matud sa Pag-asa, padayon gihapong makasinati og ting-init ang Kabisayan og posible ang pag-uwan sa hapon o gabii. Yes, naabot tayo gida-monitor another LPA outside our Philippine Area of Responsibility. And as of 8 AM, ang iyang location around 2,000 kilometers east of northeastern Mindanao. Sabi ka karon, low likelihood pa na mahimong bagyo within the next 24 hours. Kung mo padayon ng pag-uwan, giisip sa Metropolitan Cebu Water District kon MCWD nga makatabang kini sa pagsulbad sa nisinati nga pagkunhod sa supply sa tubig. Matud ni MCWD General Manager Attorney John D.X. Lapid, mikunhod sa 19,000 cubic meter matag adlaw ang ilang masupply sa mga konsumidor, mas ubos sa 21,000 cubic meter sa miaging semana. Apan ang target average supply sa MCWD naagayud sa 30,000 cubic meter matag adlaw. So apektado gid ni ang mga barangay nato sa southern parts sa Metro Cebu, diri sa siyudad sa Sugbo. Ang ato ang sa north doon na po epekto sa Compostela. Ang MCWD naninguhang mas palapdan ang mga water sources, ilabi na nga adunay kadaot nga gibilin sa Bagyong Tino ngadto sa usa sa labing dakong source sa supply sa tubig sa Haklupan Dam sa Talisay City. Nga matud ni Lapid, walay contractor ang mosukol nga moayo sa mga nabara nga filter equipment. Matud ni Lapid, aduna nay ongoing water sources nga gitrabaho na karon sa ilang buhatan nga nahimutang sa Barangay Kalunasan ug Barangay Guadalupe, samtang nakikalayo na sila sa mga ahensya sa Department of Education ug National Bureau of Investigation aron sa pagtukod og kaugalingong deep well. If there are other government agencies that gusto sila ba nga lambigit sa mua regarding this mga groundwater sources, pwede ra gyud like NBI. Mipadangat sab si Lapid nga anaa sa 32% ang non-revenue water o wala na pahimuslan o naggamit nga tubig. Tungod naglisod sila kuha og business permit aron makakaut sa mga drainage nga adunay leakage. Dili mitagaan og excavation permits ba in rehabilitating or replacing our pipeline. So we're working on it. Hopefully by June makakuha nag mga permit ning among mga contractor and kami also. So maka-implement namin niya sa amo ang pipelaying projects and mo improve niya ato ang NRW. Kini si Mark Ermas, alang sa My TV Cebu.